Paubos na sa euthanasia kon mercy killing ang moabot sa 40 ka mga iro nga na-rescue gikan sa illegal nga dog shelter sa barangay Adlaon, syudad sa Sugbo. Gitakda unta kaghapong adlaw Hunyo 2 ang pag-euthanize sa mga iro apan tungod sa hangyo sa usa ka concerned citizen nga tagaan pa og dugang higayon ang mga iro nga matabangan ug masagop, gibalhin ang schedule karong umaabot Lunes, Hunyo 5. Gahapon manggod is naadyo ning hangyo sa for the meantime na tagaan sa chance ba. So, masking makadugay siya sa uban namo na mga impounding request, but sige lang kay manawagan man. So, naapa jud mi gi-coordinate nala ang mga NGOs na mutabang pagyapon namo, but possible jud pinakadugay na ani ang Monday na i-put down nato. Giklaro sa officer in charge sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries nga si Dr. Jessica Maribuhok nga ang ilang opisina ga sentro lamang sa pag-impound sa mga iro ug dili kini usa ka rescue facility. Dugang niya nga aduna gi once or twice a month nga regular schedule sa mercy killing sa mga iro sa pound. Kay more on impounding manggod ni dili mi rescue facility. Daghan na kayog mga dogs and kailangan na mo jud mag-depopulate, and ang suffering sad nila sa jud dili na kung makakita mo dili jud siya jud angay makaingon jud ka na dapat jud ay na mo adapt nila, or ang ilang na feel karon na nagsuffer sila karon na nasa cage, dapat jud nato stop. Sa atong pagbalik og bisita sa Cebu City Pound, makita nga na menosa na gyud ang mga iro sulod sa mga hawla, sanglit 29 na pud sa mga adlaon dogs ang namatay tungod sa stress, sakit ug kaluya. Gani atong naabtan ang makululuoy nga kahimtang sa mga iro nga namatay, kinsa giandaman na daan og lubnganan kilid sa pound. Ang ato ang regular jud na put down, sir, is naadjud tay once a month or twice a month na kuan. Like katong mga naay case gani na nakapaak, naay case na gisurrender siya but dili na siya jud ma-rehab nato. So mo to siya case nato na motong gikuan, so motong gihold sa namo nami euthanasia but gihold namo ang adlawon na dogs. Si Maribuhok may butyag nga tungod sa kadaghanon sa iro nga naa karon sa Cebu City Pound, ubay-ubay jud nga impounding request sa nagkalain-laing barangay ug dapit sa syudad sa Sugbo ang natanggong. Lakip sa maong mga lugar ang barangay Inayawan, Tuong, Camagayan, Lahug, Pamutan, Labangon, Buhisan, Tisa, San Nicolas, SRP Robinson Land Cebu, Monterazos de Cebu Northridge, CTU Main Campus ug uban pa. Hangyo ni Maribuhok sa katawhan nga kung kinsay buot mo sagop ug andam mo abli sa ilang panimalay sa mga iro, mamahimo lamang mo bisita sa opisina sa DVMF o Cebu City Pound. Ang amo lang is gitagaan na mo silang chance karon kay we are still hoping na open ang inyong doors for them. So, kung naamoy space, please adapt and you can try visit masking Saturday, this coming Saturday, Sunday, kay until Monday na jud na mo gikuan kay para maluwag-luwagan na jud to ang space na to, kay we have to consider the spaces sa mo ang pound. And sa kung panggingon ang euthanasia na mo, not for the negative side but for the positive side ang atong tan-awon na we have to end their suffering sad karon and stressful jud kaayo environment. And I think kamo kung maka-visit mo sa pound, daghan jud ang dogs namo karon. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.